Upat palang kabuan nga masuso ang apil sa 8 nga mga narescue sa mga otoridad gikan sa cyber sex den sa Barangay Los, Dakbayan, Subo. Ang operasyon gipahigayon sa hiniusang pwersa sa Women and Children Protection Center, Visayas Field Unit sa Cebu City Police Office ug sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Central Visayas. Base usab sa hangyo sa DSWD ug sa Department of Justice. Nahitabo ang pagpangronda pasado alas 5 kahapon sa hapon, dinadakpan ang babaeng suspek sa cybercrime. Dili kini ang unang higayon nga nalambigit ang suspitsado sa maong binuhatan kay duna na kuno kini record kaniadto. Ang panahonong kadyot ang iyang operasyon tungod sa pandemya ug mibalik na sa karon gamit ang mga minoridad nga biktima. Apil sa naluwas ang babaeng na nag-edad og 17 anyos pa ubos. Suma sa mga operatiba nga modo sa suspek ang pagtanyag sa mga langyawng customer, pinaagi sa pagpadala og hubo ug mga malaway nga hulagway sa mga biktima. Samtang wa mohatag o pamahayag ang dinakpang suspitsado.